Gale warning padayong giisa sa Pag-asa karong adlaw tungod sa epekto sa southwest monsoon o habagat ug sa bagyong Hana. As of 5 AM karong adlaw, matod sa Pag-asa nga kusog nga hangin ang gilaumang mas sinati sa northern ug eastern seaboard sa Luzon, sa southern seaboard sa southern Luzon, sa Palawan, Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Central Visayas, ang matod ni Engineer Oscar Tabada sa Pag-asa Mactan nga padayong giisa ang gale warning ug gidid-an ang pagbiyahe sa mga sakyanang pandagat. Nato gihapon nga gale warning giisa gyapon nato sa tibuok Kabisayan, lakip ng Central Visayas ug atong ipahimnuan atong mga kaigsunan nga dili una mo sakay og masakyan ng panagatan labaw pang gagmay sakyanan kay gidili man sa Coast Guard ang mga barko nga 250 gross tonnage below nga makalarga. Inoon kini nga atong gale warning atong gipaabot nga sa Sabado ato na nilibkas pero Sabado sa hapon din mo gawas na usab ang bagyong Hana. Dili sa ato sa dakbayan ug lalawigan sa Sugbo, ingon man ubang bahin sa Central Visayas, pagkapadayon kita pagsinati o kusog-kusog nga hangin gikan sa habagat, inubanang kinig nga pangulan, labi na sa kapunon o kagabhion, ingon man sa ugma. Pero gipaabot nato, maayo na tong panahon, unyang Domingo, ngadto na kini sa Martes, sunod semana. Gikan po ang Pag-asa, Oscar. Sa Gale Warning Bulletin number 6 sa Pag-asa kaganinang buntag, mao kini ang mga mas sinating kahimtang sa panahon, paghuros sa hangin, kondisyon sa dagat, ug ang gitas-on sa mga bawod.